Welfare and Development na DSWD 11 mga higala. Ug atong hisgutan karon ang bahin sa admission sa Home for the Aged. Kauban mga higala live via Zoom si Candelaria Tingson, Social Welfare Officer 3, Center Head mga higala sa DSWD Home for the Aged. Ma'am Candelaria, maayong buntag. Maayong buntag ma'am ug sa tanang tigpaminaw sa RMN DXDC. Yes sir, yes ma'am. Thank you so much for your time po. Ang atong isgutan na pod karong adlaw ma'am ang bahin sa Home for the Aged. Tama ba ma'am Candelaria no ang kining DSWD Home for the Aged diya sa Tagum City, Davao del Norte po? Yes po, tama ma'am. Yes po, ma'am. Atong naay mga gusto mangutana karon ug ato pong kanang hatagan silang impormasyon bahin sa update og process sa admission sa Home for the Aged, ma'am Candelaria. Yes ma'am, welcome always. Yes ma'am. Unsay mga proseso ani po? Unsay update? Ang gamay lang siguro nga description bahin sa Home for the Aged. Yes po. Kani nga center is a residential facility managed by DSWD Region 11 with our regional director of course sa Region 11, Attorney Vanessa Bibcocong. Naani siya karon relocated sa Tagum City, Davao del Norte ma'am sa imong giingon. Actually duha ka centers ang gi-manage diri sa DSWD. Ang isa ang Angels Heaven for special children po. But talking about DSWD Home for the Aged, mo ni siya karon atong ginahisgutan. This is a government facility nga ang iyahag yung for more than 40 years po nga natukod na ang kaning center sa DSWD ug ang iyahang ginhatagan og serbisyo katong mga senior citizen, mga tigulang nga gipang-abandona, na katong wala gipasagdan, no? Katong nangawala ug katong mga wala nag-attach sa ilang mga pamilya. So both pasabot tungod kay gobyerno man siya nga facility, tanan gina-provide sa gobyerno kung naatay mga admission diri nga mga senior citizen or tigulang or elderlies nga pasok sa atong assessment and guidelines set forth by the agency. Public man gud siya ma'am, government entity, so therefore tanan provided jud, walay kanang bayad, no? Ang atong ma-admit, masulod, ma-assess nga tama nga mga tigulang under the category of the center. So kana siya ang rason nganong ang ubang mga tigulang nga usay ginaduol sa tua dili pod siya muswak sa atong guidelines tungod kay naa magud tay mga criteria nga ginasunod, no, base sa mandato sa center. So sa pagkakaroon ma'am, natay gialagaran nga 63 kabuok nga mga elderlies, clients o residents diri sa sulod manned by DSWD personnel of course, naa diha atong social workers, ang atong mga host parents and other staff nga nag-collaborate para mahatod ug mahatag ang qualified jud nga serbisyo, no, para sa atong mga tigulang nga naa karon sa sulod sa center. Yes ma'am. Ma'am, nakiginaingon ganina nga gina-assess pa and then i-check pa kung pasok ba sa guidelines. Unsa bay guidelines ma'am para ma-endorse diha sa Home for the Aged ang mga seniors po? Actually naatay duha ka mode of admission ma'am. Ang una kaning usahay na magud tay mga walk-in clients. Yes po. Nga moderetso lang og naa sa atong gate, no? Or ihatod niya biyaan. So walk-in clients murag ilang kabubuton or na gihatod lang sila direkta nga wala siya naga-refer. So ginatan-aw nato na siya and it will be assessed thoroughly by the social workers sa sulod. Kay una-una ma'am sa akong giingon, dili pod ingana kadali nato dawaton ang usa ka tigulang although nanginahanglan siya tabang kung una na siya sakit nga makatakod. Unya dili na siya mga aggressive behavior, halimbawa ka na makasakit, no, sa isig ka tawo kay ang naasulod sa atong poder is katuto silang wala gyud aggressive nga behavior
nga kanang dili makatakod, makasakit sa uban nga naa sa sulod sa center na kay sa 63 karon ang atong gialagaran, and by this year dako gyud na siya kay wala pa may daghang admission, no, nga atong gina-scrutinize gyud pag-ayo. So kung walk-in man gud ma'am, kung kinahanglan siya ibalik sa nga barangay, ipa-assess sa local government units, ginabalik na to sa social worker. Kay para dito matabangan sa siya initially, no? Ginatan-aw gyud na nato, dili pud nato na siya ginapasagdan. Ang ikaduha nga mode of admission na to ma'am is katong naay siya referral gikan jud sa atong nagkadaya nga local government units. But pasabot naabot ni sa ilaha, na-assess na nila, no, kay sa kada LGUs na to ma'am, munisipyo ug city, nagyo na siya mga social workers nga standby kanunay tungod kay naaman tayo agency or institution or section basta sa mga LGUs, no, nagyo tayo social welfare na section, di naa makitaan ang mga social workers nga atong kalink ka-coordinate, ka-complement with regards sa atong implementation sa programa sa DSWD. And one is kaning atong Home for the Aged. So gina-assess na siya daan, gina-coordinate sa TUA, gina-pre-assess, pre-admission, bot pasabot, ginatan-aw daan ang tigulang, no, sa atong helping team. Komposisyon na siya sa atong medical nga staff, social worker, sa house parent, and of course sa center head, no. Kay para makit-an jud thoroughly ma-assess kung angayan ba ang usa ka tigulang masulod sa TUA. Kay ginatan-aw po jud nato ang protection niya ug ang protection sa sulod. So naa siya mga pre-admission na magud tay mga requisitos, no, or documents needed na kinahanglan ma-provide sa referring parties. Could be LGUs, could be private institution, could be mga non-government institutions, no, nga naghatag ni ana. So by then, after sa mga pre-admissions, sa pag-scrutinize sa mga documents needed, iset na siya for admission, no, nga masulod, no, kay importante manggod sa atua ang klaro nga dokumentasyon, requirements na mosulod sa atong guidelines ma'am, kay syempre nabi tay mga guidelines nga ginasunod sa center po. So kana to siya ang proseso. Anybody can call, pero usually ang among ginahimo, ginapa-coordinate nato una sa barangay, kay kung matrace ra day ang pamilya, so mabalik dayon. Or kung dili, ang barangay na pod mismo ang mo-coordinate sa atong mga LGUs concerned para ma-assess siya thoroughly. By then, mo-coordinate sa ato ang mga LGUs, no? Yes po. Para ato siyang ma-assess, no? Matanaw jud og balik. Kana to siyang mga proseso nato ma'am nga ginasunod. Yes ma'am, salamat kaayo ma'am sa pagplastar, paghanay gyud ni anak nga mga proseso, at least katong mga naminaw karon naa na sila giya, no, sa panahon nga kanang i-endorse, gusto nila endorse sa DSWD Home for the Aged. Ma'am, sa Tagum lang ba ni ma'am asa ganing ubang mga kanang centers ani po? Actually ang kani sa Region 11 mo lang gyud ni siya ang gi-cater nato nga government nga institution. Yes So po. man by DSWD kasi national agency man pod ang DSWD. Pero moingon ka nga man sa DSWD nga para sa mga tigulang, isa ra gyud ni ang bilong sa Tagum. Natay sa Region 11 nga ginaman ng mga centers, actually mga 5 ka centers, no, pero ang Home for the Aged isa lang gyud ang naa sa Tagum ma'am, nga atong nga natuko diri, no. Yes po, ayan, noted ma'am. Salamat kaayo ma'am. Salamat yan ang impormasyon. I hope nga naapatay taas nga oras para mag-discuss bahin ni ana po. Lastly ma'am, unsay mo hang gusto ipaabot sa publiko, mga naminaw karon, or any announcement po gikan diya sa inyong opisina? Actually, dili gyud ang ahensya sa mga gobyerno such as one kaning Home for the Aged. Dili gyud ta nagabalibad, no. However, ma'am, nasayod man ta nga naa maguna siya mga requisites, no, requisitos, dokumento nga kinahanglan nato. Yes. Kung angayan ba ang usa ka tigulang masulod sa TUA. Take note, ma'am,
dili ang akong gisulti gaina kinsa nga mga tigulang abandon, katong gipasagdan, katong wala na gyud giatiman. Yes. Bisan pa tuod og masulod sila sa atong center. Ang isa sa pinakalisod nga trabaho sa social worker is to find their biological families. O gitpang nagyud tay mga nauli gyud nga mga tigulang no sa ilang sa gyud ka panimalay, dili lang sa Davao as far as Davao City is concerned. So kana siya ang isa sa atong ginasangyaw kanunay, gina-advocate tungod kay dili man gud ingana lang kadali no nga halimbawa ikaw ma'am gusto nimo imuhang magpapa isulod diri kay dili ninyo kaya. Yes. Nabaya siya pamilya. So ginabalik baya gyud nato sa pamilya ang usa ka tigulang. So priority lang gyud nato katong tabanganan gyud. Kay naman pud tay katong limitations and concerns sa pagdawat sa atong mga admissions diri kay dili paya pud nato ma-serve tanang populasyon no nga katong mga tigulang nga ginaingon nato. Tungod kay daghan usahay nagapangutana, usay mismo ang pamilya moadto sa ato inquire kung pwede ba isulod ang ilang mga magpapa. Take note, mas nindot yun nga mabilong sa pamilya ang Yes. usa ka tigulang. Kay kami gani ang gobyerno iuli man gyud sila no. Kay temporary lang pud ma'am ang pagpasulod diri sa atong center. Dili gyud siya katong permanent. However, natay yung mga instant cases nga dili man nato gusto bisan pag atong giatiman sa sulod kompleto sila sa tanan nagyud katong mamatay gyud no due to katong mga sakit Oo. o natong ginabantayan. Oo. So kana to siya ang among mga gina-advocate kanunay og siguro para sa publiko dili gyud nato pasagdan ang atong pamilya. Yes. Kay musugot man tag sa dili, pamilya gyud ang pinaka-basic gyud sa atong sosyedad. Take note lang gud ninyo og mawala ang atong mga magpapa. Maski pa musulti usay ang pamilya nga dili namo kaya ma'am kay mura nagbuang among mga magpapa. Kitang tanan maabot gyud ta sa cycle sa development nga ang atong pangidaron parehas na pud sa ilaha. Yes. Nya gusto data mapareha sa ilaha puhon, walay magatiman no. Walay magatiman nga pamilya. Last na pud nga ano lang jud ma'am pahimangno na siguro tarungon jud nato ang atong pamilya sa mga ginikanan sa pag-atiman kay usahay man gud mo boils down dito sa aspeto nga nagpasagad sa ilang mga anak mo nang usahay nagi mga pronouncement ang mga anak nga giabandon pud sila dili nila gusto dawaton nilang ginikanan no mga kuan gyud na siya sitwasyon nga dili nato kalikayan. However ma'am, kami sa gobyerno ginapasabot jud namo kanunay tong aspeto sa pamilya, Yes. tong aspeto sa pagpasaylo, tong aspeto sa pag-atiman. Kay kung pila na lang pud tuod ang kinabuhi sa tigulang nganong dili man nato ihatag. So kana siya tong mga paningkamot sa atong center. So kuan siya challenging pero lisod pod kaayo gyud siya Yes. ang trabaho sa mga staff sa sulod. Yes. Given ma'am. ani nga kahitang. Yes po, ayan. Salamat kaayo ma'am sa panahon. I hope nga nasabtan to sa to mga tigpaminaw karon nga kanagani mo ingon nga ay pwede ka din ako ibilin sa mga magpapa dito naunsa na. Salamat kaayo ma'am Candelaria Tingson, SWO3 Yes, Center ma'am. Head sa DSWD Home for the Aged. Until next time ma'am, maguban-uban ta dinhi sa programa. Salamat o may buntag sa tanan. Yes po. Sa akong mga kauban sa DSWD, our regional director, ang akong mga under the management, and of course, sa Home for the Aged, sa mga butan o kugihan nga mga staff nga nasa sulod, nga kanunay nagatiman sa atong mga nanay ug tatay. Daghang salamat o Yes po. may buntag sa tanan. Good morning ma'am. Ato na kauban mga higala, DSWD 11. Serbisyo. Spray